Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon, nag-eskwela man si Saysay, naa sila klase. Lunes pa ingon sa Bernis kay Intrams Manila. Nya, gipatrabaho na pud og sugod ni Janice iyahang balay. Ang nagtrabaho si Jungjong ra og si Riri. Si Riri ang nag-helper niya. Nya, di ay snack atong dala. Kay kita may bili ni Richmond. Aw, babilon tani guys. Kay wa man da bantay na ni. Wala man bantay sa ato bata guys. Ang ato ni dala-dalahon guys. Nailan ang gisugdan sa pagtrabaho. Kuatong Diyos ito ka. Diyos. Turito. Pabuhog siya. Ipakipot ra ba ko na ning isa ka bintana. Kani asay maayo ka ha. Diskansuhan man na diya. Ha? Kung madiskansuhan nila o ito ba? Amel kwarto ra ni day. Kani? Kini? Oo. Kana mo ito. Kani siguro da. Hit kayo og kana ya bre. Eh diskanso. Nagdiskanso man na diha di. Ay diro na diskanso gad. Bas. Okay na dana. Okay ang diskanso. Okay ra? Pero kini ni puto. Kaning sa ubos. Wa man sa di. Mas nindot man sa nang dinhi sa ibabaw da kay dinhi man tag panglantaw. Hala gyud tawa ka niya. Kan? Kuas anang pahandyaw kay kamalisod ta. Na kuan man nga pagkatrabaho maong na nabulbog ang danha oh. Sayang ba ang halublak nga na kuan. Trabaho ato. Nya kaning isa ka bintana ipakipot ni Janice ang isa ka bintana. Ngagabok na ang halublak da. Unaan man gud. Sakto ra masad ang isa ka bintana dani nga kwarto isa kay Kwarto di. Ngano day mo? Oh, diskanso. Kana day. kani moy kuano na ibilin da. Aw kani mo isirado? Lagi. Mo lagi siya kung kuan kay kung butangan sa diskanso diha di. Lain sa kayo da nga naay bintana. Nadugay ni pagkahuman guys kay ang ila ramang kuan budget mo ilang gi agad. Na pag nanay budget pahinay-hinay na lang nagtrabaho nila. Siapa yang apa? Yan kon ko. Ini saya. Itu Ato silang tiplahan sa kape guys, ang nagpanday. Para maka-snack sila. Naapa may pan. Allah, sukar. Ate asukar di ay. Basta tag-asukar guys, kaya hindi asukar madanto.
Isa na tunig pan, kaya na may pan ganin nga sobra sa snack nila sa buntag. Nato nang butang sa kuan sa gulang sa pan. Tuyok na ta sa washing, kaya na namin si Koreana nagbantay ni Richmond. Kalihok na ta guys. Tuwa na sila dito guys sa diskanso nagkape. Nagkape na sila, nagkape niya atong tan-aon ang ilang nahuman karon nga trabaho. Guys, nadimpot na, nahuman na nila og pile ang kuan. Nahuman na nila pile sa hollow block na kana mo man ang gihimuon nila sa sira. Tung unang gihimo sa panday mo nang gipa-close ni Janice, kaya si Janice signabot kay wa na mao ang wa na sunod ang ilang plano sa ilahang ang ilang kuan nga plano sa ilang balay, wa masunod ba maong yatong gipabulbog ni Janice danhi, kay napiot naman noon ang kwarto na kana ang bintana pudan ha, kay isa ra man ni ka kwarto, isa ra pud ka bintana ang butang mo nang gikipot ng diha muna ilang human karon nga trabaho na ang ugma, ang ilang buhaton ugma magkuan ni sa bintana, ilan ning pormahan ang bintana kay para human og porma pasukdan day ni Janice sa kuan sliding window. Kani duha ka bintana ang gibilin diri sa sala, isa sa kwarto po dayon isa. Mahuman sila og kuan kana ang porma dani sa bintana, kani pong sira, kaya kining sira musangko sinistor sa sira. Masangko sinistor danhi sa sira maong pakuaan ni Janice gamay kanang standard gid kuno nga standard nga kuan sa sira ba pultahan ba. Kay masangko manggod si Janice ani. Aw sinistor, masangko sinistor. Namo nang ipakuha na ni Janice kay para mahabog ang sira, ang pultahan. Kay masungko man si Nistor ana. Namo nang ang ilang trabaho ugma mahuman sila og porma danha, pag naay sobra nga simento ug balas ilang ipinising danhi. Ilang ipinising danhi. Ug naapay sobra ila pang kuanda nimo pa unsa na ismutan. Ismut ba lagi pa ismutan niya kay para di na maggurul-gurul pa ismutan kay aron dili na maggurul-gurul nya. Diri na din sila maghimo sa kusina, pero kay temporary pa nila nga kuan kay mo man na ilang CR danha dayon diri himuan nila og kusina. Kusina diha gamay pag makakwarta na pod sila. Kay og makuan na ni siya guys, mahimuan na siya og bintana, kuan na daw bintana daw ang sira kani danhi sira, magkuan na sila, ilahan na daw tapunan danhi. Ila na daw ni tapunan. Amang bata. Nani papa. Lako dito. Sa karang. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon si Saysay nagluto siya sa adobong tangkong na siya. Tangkong na say? Ha? Saka tita? Adili na tangkong? Nga po nag-adobo misa agabi suda na mo nag-adobo misa 5 fingers kamuti taps talbos sa kamuti karon tangkong na pod pauyon-uyon ng tada ni guys unsay nara din mo no. Mato na siya sa eskwelahan unya pero nya pa sa
mga alas 9 maong maka video pa ta nya manlaba po ko guys kay wanay sinina ni Richmond puro na kuan, puro na bulingon. Dalon da sa gawas mon? Ha? Diya ra? Adinira? Si Raymond ang magbahog sa baboy kay yang papa. Tuwa pa naligoy pa sa baka. Naghatod siya ni Koreana unya kay naglahos man siya pag uli din kay si mama. Kani tugbong man si mama. Pangumpra siya din ag pangay siya sa lusartan sa sinter. Kung na ay lusartan pero wala na magpalit na lang kaya wala na kuno siya inom-inom ginigid si mother badrong niya nagsige ra ba sila panagbo kaon upuan nato ni tunduhan ang washing kay para lunod na to ang mga bulingon. Nakalihok si Saysay kay tuwa man si Richmond ni mama tuwa gipanumbalay dito lang maging sayo kay mata nya nagsigig sigita natuwa dala ni mama dito lang ang nagikay na po si Momon para sa bahog sa baboy. Naman ni siya klase karon. Kay ang balay ni Jan gipasugdan na gipatrabaho na po niya gipaanam-anam ra niya pag sweldo nila pag naay kuan naay sobra palit sa kuan anam-anam ba namo nang gipakalingawan sa niya. Nagpinising ra og kuan kapinisingan kay pag mahurot na ang atong simento nga akong gipalit daw ang balas undangan na pod sa dayon aya na pod dayon tiwason pag ana ang aya na pod dayon utrohan pag kani ang naana po iyang mga material ana pod iya pangpalit sa materials di pod siya yan guys ang magpabalay kwarta gyud. Kwarta gyud siya basta magkabalay. Nya ang baboy di og gahulat-hulat na gatang-atang na ni Raymond. Gatang-atang na siya paghulat sa ay naghikay pa na si Raymond sa bahog. Bahog nimo. Ha? Oh. Ya. Naman naman siya og adobo. Parisan po dayon sa bulad. Daog ng pamahaw guys. So di na iyang niluto. Mahaw na dahil karong taon-taon mag-abot si Riri. Ya, kita ang maghatag dani sa kuan baboy sa bahog. Hulat. So. Kaon na siya guys. Muni yang gikuanan ni Cyril sa yang uniform sa intrams ng sinina. Yara, midwifery sa Lai Community College. Ayun, ginasuot kami hapon. Sabi si Richmond guys kay si Ilis. Bisa ni mo Elisa na marasag. Kuan kay
Labi na kung mag-inom sa tubig. Ay, sige na, pabasa. Ano yung tuling niya? Ano naman na pamahog? Pumula ni mo ito? Ito mo yung kabusog siya. Siya baga ay siya kapan. Pamahaw sa... Daga to si mama ka. Sa ilan ni Angging, panumbalay imong apo. Ila Angging, panumbalay imong apo. Isaksak sa ng washing palihog de. Palihog lang. Nadia. Atong gamit ni sabon guys, sorb. Salamat. Mintras nga patuyok na dia guys, mamahaw ta ay para mabusog. Busog ag lihok-lihok. Dali naman. Mamahaw ta guys, amin na ba din? Papalin na ang kaon. Karaw! Dalangin mo sa'yo. Kamlot dahil. Dali naman. Mahaw na din. Mahaw na din. Ligo ikaw ligo ikaw Palimutan mo ka. Ikaw madibli ka na mo ako ano ni mong sartan. Limot-limot kay Balikon pa ba? Ang na kutsara yan. Sige na ba ka pa nagbo? Igagkaon sa buwan. Peter Muno yabi marbata. Na, yahan na lagi. Doon na kayo. Doon kayo. Ang gani, kinay mong lusartan, ay ka na paglimot-limote, ka na mo'y unaha. Bahala ng ubat ya, di na mo mga palit. Sawa? Kadoon na, umulan sa'yo. Tara. Lingkod ba kaya na bibi Kaya ang kutsara ko, may taon siguro ni siya. Lingkod ba bibi? Budi. Ba na kadi. Ay katulgo naman na kay Katulgo kay sa'yo mo kayo nagmata. Sa'yo kayo nagmata. No? Sa'yo kayo siya nagmata guys. So, kay mata naman sa nagbata ni Angging. Agi dala ni Cyril dito. Alas 5 pa. Balay sila. ano ba kung bata-bata ba hindi? Kasi ay kutsara din. Ay, ganito. Dikda. Dikda. Kaya ang lain na kutsara. Hindi yun ng mata. Sige na kay Kaya mo na. Katulong pa nagmata na.
gabi sa kuan kagaan ni Dilma sa ito na. Sabaw ka ni. Muna tete, bunong ka din uban. Sabi isda. Small. Sabaw. Lame. Lame. Basta si Papa, wala sa inom-inom. Oh, Yung center na. Hmm? Dali na ko pa yung nagtatanda natin. Ay, ito ngayon. Ay, isara ka sa kalihatan. Jadi subos. Kalihatan yung sa kabuhay. Sige, tugbong. Ang nawalin, nakahapit. Tangan ito, iligtad akong naon. Karong nga magkakapit to daan. Hindi na ba magpanagbo na? Nagipakal. Yaon niya na, ano sad? Panagbo nito niya. Ay, ay! Sabaw lang, yan. Nagsasabaw ng kuwan. Stansya. Ha? Diluwa man na siya sinina oh kanano. Kaya so Luguin yung una. Siya. ito ya hindi pagpag-attend kay pagpakasulod ya ako no sulod sa planggana o gaya kay ininom ay tubig. So nga dugay-dugayan. Wala dugay-dugayan ah. Gatan. Isa pa. Sulod sa planggana. Sulod lang na. Bata niya yan. Wala na nabenta. Iya, Ano niya? iya ang gala dito sa kuan kay di ko kung tunay kalduan yan yung agugasan niya ba kay yan yung buwan siya perna. Sabay siya sa siya perna ang bata dito rin yung sa kuan yung tamang ng bata dito na sulod sa kuan planggana. Tapos na kay puno ka tiyang planggana para ito katapos kung planggana ka ko. Ha? Sensas bata. No, dolgon na. Dali ja sa Sapot ka, Ber? Sapot? Lagu sa taon na ba? pag gusto na pag buka ng mata. Kau ikut sa dito ko? Ito, naligo sa tito ka. Kau tak? Ligo sa tito mo.
Kung dito. Akin dito. Dali, di mama, pagdali. Dah. Ang dami sa gamit. Pwede tawin. Ano tawilin niya? Ha? May isang tawil. Pwede dito. Da. Okay. Bagaimana yang igbundak ang kamot sa lamisa? Result. Da. Da. Saan na nagwa pa si mama? Naganda pa si mama sa mong kuwan? Go siya. Bye-bye. Na lang, balik ka ito yung mama. Bawa ako doon. Ay. Asa ka? Asa ka? Uy! Ito ang bangsa na daw. Hindi mo. Hindi kandingon. Ligo ka? Hindi na, hindi sa hala. Ikaw? Pero ang bang bata ba nga? Ako na lang tubig. Wata na daw yun. Ulit lang, wag pa naman. Ako ba nagkabulot na mo? Ganyan na ligo ba ito mama? Wala pagkaligo ito ah. Pinilin ko, ipatong lang itong nga pinagalan. Ay, saan nagbiyain mo? Kawili sa mo? Ganamin yung naputahan ko. Ito ka na. Susunod. Sakon. Ganamin yung siya. Ganamin tubig yung mga gana. Sakon niya. Ading. Eskwela na si Mom. Eskwela na si Momon, guys. Sa kami ng mga first ba kay katong ay maka-champion kay katong green. Sada pa ipon nila to. First siguro to sila da. Wag isay. Bija kay sa entry yan man di kasabta ng sayo. Murag nagka-quiz o bitaw. Wala siya parcel karon kay naman siya klase. Nya, musakay na lang po din si mama sa iya. Og si Joby kay say unya pa siya sa alas 9 si Joby, karon si Joby alas 8. Karon nga si Mana na kuha na nila karon ang kuan Lunes pa sa Bernes ang sige adtog eskwelahan. Kay Intrams Manila. Puta day ka na ah. Nagbalik guys, kaya nabili niyang helmet. Dakpan ginis pulis.
Nahuman na may og pamahaw. Maraming salamat sa inyong lahat, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters, o sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, lalong-lalo na sa mga baguhang subscriber o sa mga nag-share ng blessings. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Hanggang dito na lang ang video ko. Bye-bye!